Mao ba ka nitong kuan no? Balay nga paarkilahan? Isa ka libo ra daw arkilaan ni diri ba isa ka bulan. Oh, isa ka bulan semana. Ilag na tao diri. Ayuhon daw nako basig pwede ko maka-inquire diri. Ayo. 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 Nay tao. Oh, unsay ato? Ma'am, pwede mangutana ma'am. Mao ba nitong kuan? 1/3 boarding house? As you can see, nanginahanglan man jud ko og kuan ma'am. Balay nga matulugan mo nang nagdala na ko og kuan. Pasensya na kay sa akong baggage ma'am kay muni ang bagong uso ron. Bawal man gud ang silupin mo nang sa kubag og kuan, kaldero lang sa akong gidala pero magpa-board mo dire ma'am. Dalo na ako tanan akong gamit. Nagapa-board mo ma'am? Ay, kanang tama gyud pod kay nangita gyud ba mi karon kanang mga mag-board no kay nami mga boarding house dire pero wa jud nag-arkila. Kanang okay kayo, tama jud kayo mong pag-abot kay wa jud nag-board ali nanginahanglan kay mi mo. Sige dali. Dayon. Tinuod ka ma'am? Ani ma'am, mudayon ako. Mudayon ko ma'am ha? Sige dayon. Dayon diri sa mong payag ko. Mudayon na yung boarding house. Pasensya lang jud kay ka kay nagagubot-gubot pa jud may kay nang hinlo kami ba mapuy pag-abot na mo diri mo ni. Wala nahipos ba? Wala bitin dira ma'am? Wala oy. Nagasilig ka diri ma'am? Oh, nagasinlo ko yun. Pasensya lang jud kay no kay karon pa mo gud minaabot nya. Wala pa ko kahinlo ba mo pay pagsugod ako tama gyud pag-abot nimo. Dagan kay kuan ma'am no, damang ang kuan ma'am ato. Sagdi lang na kay mahilo ra man aron hinluan ra nako na. Ma'am, nang itlog naman no. Okay, kuan ma'am no, kuan itloganan ang manok ma'am kay nasa doon na box. Sige lang okay ra na kayo eh. Where kay I put this kuan ma'am? Sige butang lang sa diri. Diri lang. Sige. Unya kini ang akong kuan ma'am, original nga fubo. Di lang na itama lang ko na dira. Asa akong kwarto ma'am, gusto ko makakita. Sige ali diri na diri ka. Sige, i-guide lang ko ma'am. Diri. Ikaw ang Naro. kuan ma'am. Wala ba na ako diha ma'am? Wala oy, hinluan ra mo na no. Kami pa mahino ma'am. Dili hinluan ako na karon. Basig na ulihipan diha ma'am ha? Wala lagi. Ma'am, wala. Nagkayamukat laging agay sa imong boarding house ma'am. Mga gamit na tong daan nga kuan na boarding house diri gipamili nila. Kamo kung namoy gusto gamiton na, pwede ra po ninyo gamiton kay ipagbili naman na dre, wala lang ipangbalik dugay na kayo. Unsa may purpose aning sako ma'am? Ay inya kanang biyahan sa ka ha. Yes ma'am. Kanang manghinlos ako dito sa kuan kay nya. Tawagan lang ko kung say kinahanglan nimo. Wala man kay bitin diri ma'am. Wala oy. Okay. Tawagan lang ko kung say kinahanglan nimo ha, sa ko dito ha. Thank you. Sige. Kuan ma'am sige. Okay ra ko diri. Paita ning palayason ta boarding house. Mo buta kabayan. Mo tay kwarta gud. Murag boarding house mangguro ni. Mo tanan ra ta diri. Ma'am, good morning ka ma'am. May buntag pod. Isa to ha. Kanang balay ni ma'am. Ano man mo sari ka? Boarding house ni ano man? Boarding house ni ma'am. Ano man? Wala nagapuyo diri ma'am. Nay karon magulang niabot ngano man mo sari ka? Mo kuan buta ko ma'am ba mo sunod punta ko. Boarding house Oh. Board ka? Yes ma'am. Sige, wala problema na. Pilang monthly diri ma'am? Kanang 250 ra kayong bulan diri kaya ra kay na nimo kay ngano, gikuan ako na gihimo na ko 1,000 discount na siya. Pwede tanaw ng sulod ma'am? Sige, dali. Dayon. Asang kwarto na ko diri ma'am? Diri dali. Diri Aircon na siya ma'am? Dili oy. Diri sulod lang diri. Sulod. Oy, kinsa ka? Saan magita ako diri ma'am? Nag-board mo na siya diri Abela ko ako ra isa diri ma'am. Di naman masigot eh. Ma'am, diri ra ko ma'am. Wala na yung kwarto ma'am. Sa pagkakaroon na diha lang sa mo. Kay temporary pa magud na. Temporary pa kay na siya kay wala pa na human og repair. Pag wala sa mo dira hinatagal lang sa mong space ha. Sige ma'am, kami lang balag sabot. Benting kapuya na juding trabahoan ni layo kay kung ulian. Oy, mangita juguro ko boarding house ani oy. Sayo pa kay buntag mamunot nag lobby mangispray sa sagingan niya. Perting dayuag ulian. Murag na ano to'y wanted boarding house diri. Wa ko na sayo murag boarding house jud ning isa diri. Subayan ko nig kuan di pangutana diri mo pa-board ba ni.
Ayo. Good morning. Ayo. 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 Oy, Nong! Uy, Oh, ay, may butag. oh, may buntag po. Mantoy ka kasi tagihan eh. Nga naman? Murag, Kasi tuyo ni mo? nagapa-board man tong tagihan buro dire kasi tagihan eh. Oo, nagapapword na sila. Wait pa. Kasi may mga dala ni mo. Ay, Pero yun saan eh? Saan ni Joe? kani, ay lagpan sila water dispenser ko ni ma'am. Ha? Kung uhawon ko mo inom ra ko dire. Inani yung water dispenser? Isliton ra ko ni dire pag mo inom ko. Tamis kini kong tubig ma'am, mo inom ka ma'am? Ah, di. Yeah, ko mo ni. Mm-mm. Nya, kani isa unsa man niyo? Ay, pang kuan ako naman bang lugit sa lubi. Naka-decide ko nga mag-board ma'am ba kay Oh. ayo pa kayo mo reklamo manggod akong amo nga pahumanon gyud ang lubi, bunot o pahumanon ko nagpang-spray ng mga kuan diha sa gingan. Layo kayo kapoy na kaisig uli-uli ko. Mo ni naka-decide ko nga gapa-board lagi daw tong kuan diri kinsa kay tagian eh. Oo, ako'y nag-kondra. Ay ikaw tagian Oh. ma'am? Ikaw di tagian ma'am? Oo, ako'y nagpapword na. Asi mo Asi. ay pilang pila ma'am? Ay, barato ra kayo. Kaya ra kayo ni mo. 250 ra kayong bulan na. Di abrato na kayo. Okay, 1,000% discount ako na siya. 1,000% ang discount ani. Di na ko mangitag lain diri na ko Oh, mag-board. sige, sige. Dayon lang. Di na ko mag-board. O, dayon lang. Dire, oh. Dali. Isa-isa kwarto ni ma'am. Oh, Ah, sige. oh, sige, ali. Dayon, Ma'am, dali. akong mga water dispenser, asa man ang Dali lang sana. dali Oh, dali, dali. Tudluan sa kasi mong kwarto. Asa man akong kwarto, Dali, ma'am? Dali, oh. Asa akong Apa niyo? Wala mong kwarto, dali. Oh, sige. Oy, Ingos pud bay. Ano kita o, ma'am? oh. Wala ka mga kauban ni mo. Usa na ma'am? Sa pa ni ma'am? Temporary lang sa mo. Kaya nga, no, wa pa na humanog renovate ba? Nagyod masigo diri ma'am. Tingnan ko ta ma'am. Sige na, good. Tama-tama, mo kasya mo dira. Sa atot na lang uban na ma'am. Abi man akong tag-isa kwarto ni Mao ma'am. ganin nang gibarato ra nako no. Mao nang gibarato nako 250 kay usa lang sa mo dira sa isa ka kwarto. Kaya mo ka tang imong agi sa boarding house. Unya daghan pa gyud kay me. Sige lang, good. Okay ra gud na kay mahipos man nagyapon na turon kay renovate pa kung dito speakers ba duha ka kwarto to dito. Mahuman tingod tama-tama to mga duha ka semana. Ma'am, Oh, sige. diri ko. Oh, dira ka. Pwede ra mo dira. May bot diri ko. Bukoy kakwanan. May bot diri Dito, ko. ispo. Ma'am. Usa ni ma'am. Sige lang, good. Pagkuha lang sagod mo karon pag sinabtanay na sa mo kay renovate pang pikas ba. Wala man ni pwesto ko diri ma'am. Ah, sige, kamo na ibala. Kamo na ibala magkasinabot dira kay. Namo ko trabaho dito sa Ako kuwan ba. na pre. Gani. Ako nakauna diri. Pasagad dira, ikadwara ka. Ako nakauna diri. Taka naman ka. Ginluan na gani na ako na diha oh, nanay mga babol diha oh, imo pa. Hawa diha pre. Ay, salamat. Nana dyan yung nag-board diri sa boarding house. Kwarta na dyan tama-tama. Gini. Oh! Asa man ka? Sa tinuod lang ma'am, ang imong boarding house diri ma'am, murami kuan oy, tinapa. Balik sa diri ba? Anong to? Anong ni? Ikaw ba? Ma'am, uli po ko sa kumalay ma'am. O asa man ka? Di magsilbi ma'am, maraming tinapada ma'am. Nagbuot pa. Oy! Kaya ba balik mo, oy! Ano sa maning mga bataan eh? Saan naman eh? Isa lang ka borders na ko. Ano? Saan na ako pagkaingka maning trabahuan eh? Tagalog, baratong boarding house. Oh, asa man ka? Oy! Daw, asa man ka daw? Di na ko mag-board, ma'am. Ha? Ano man? Nalipay unta kung na ako'y kauban sa kwarto. Di ba ko katasa lang ako ra pud ani isa ng kwarto. Ako ra isa. Di ko katahas ug ako ra isa sa kwarto. Oy! Sige na, balik diri ba? Mag-board. Oh! Saan naman ikaw? Wala na ko'y borders, wala na ko'y income. Balik mo diri ba? Hahaha.